Mayong hapon, mga igsuon. Palihog kog ingon nga may hapon sa imuhang abay. May hapon. Atong iduko atong ulo ug magampo kita. Ginoong Dios, kami nangayo sa imuhang kaalam karong kahaponon, samtang kami magatuon sa imuhang pulong. Nang hinaot kami nga imuha kaming lamdagan pinaagi sa balang espiritu nga amuang masabtan ang amuan ug amo kining kinabuhi usab sa tag sa namo ka kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Check. Okay. Maayong hapon sa pag-usab. Karong kahaponon nagapadayon gihapon kita sa ato ang pagtuon sa libro ni Mateo ug nang hinaot ko nga sa pila ka bulan nga tagsa gayud nato ang libro ni Mateo, daghan gayud kita og nakatunan ug daghan kita og nakutlo gikan sa ihang pulong ug daghan pagyud kita gihulat, no? Kining mga pulong ni Mateo puno gayud kini og mga kamatuoran nga diin atoang makinabuhi ug atoang ikinabuhi kini mahimo kining kanang gahom sa Dios nga makahimaya kaniya, and at the same time mahimong panalangin usab sa matag usa kanato ug sa mga tawo nga naa sa atoang palibot. Karong kahaponon ako ang gitagaag titulo ang atoang pagaistoryahan as Understanding Compassion. Makita nato kini kung naa ka mo'y Biblia abliha diha sa Mateo kapitulo 14 13 hangtod sa 21. Na ako agyud ning gituyo nga wala na nako gibinisaya kining ato ang titulo kay murag wala manggoy binisaya sa pulong nga kompasyon. No, kay kung kaluoy dili mangyud kay bugat mangyud ning pulong sa kompasyon. Pwede man ka nga samtang gasakay kas imuhang sakyanan or nagsakay kag jeep unya naay moduol didtong bata nga luoy kaayo nangayos imuhang kwarta or nangayo og tabang hinabang kanimo nga muingon ra ka nga naluoy ko. Unya wala ra pud kay buhaton. No dili manggod kana ang gusto nga ipasabot aning pulong nga compassion ug mao kini ang ato ang pagaistoryahan karon, no? Dili lang ni programa sa simbahan nga naay compassion kundi pulong gayud kini nga naa sa Biblia. Sa tuig 18 century, 18th century, 19th century, naay usa ka kanang country nga gadumala gayud sa ato ang kalibutan, ang ginganlan og ang British Empire. Tungod sa kakusog sa army sa British Empire, dako kayo ang ilahang nakangker sa tibuok kalibutan nga naabot sila bisan pa didto sa area sa India. Naabot sila dito sa India nga layo ra man to ilahang lugar sa UK. Apan naabot sa year 1850, ilang nakangker ang tibuok Pakistan, India, naapil pagayud ang Sri Lanka sa silong. Naay usa ka lugar didto sa norte dapit sa India nga ginganlan og Nepal. Nga didto ra gayud taman ang ilahang pagkangker sa lugar sa India. The year 1850 gitawag kato nga the Anglo-Nepalese War, the Anglo-Nepalese War. Napugnan ang mighty British Empire didto sa bukid sa Himalayas, didto sa Nepal. Well, probably siguro kanang lisod kaayo ang terrain didto, nipis kaayo ang oxygen, maglisod og ginhawa ang British Empire. Apan more than that, naay actually kanang usa ka army nga ginganlan sila og the Nepalese Gurkhas. Gadumala si ang ilahang kingdom kay gitawag og Gorkhali Kingdom ug ang ilahang army kay gitawag og mga Gurkhas. And they are people who are very brave, hilabihan gayud kabagtik, kaisog nga matud pa sa usa ka general nga kung naa kunoy miingon nga dili ko mahadlok mamatay, it's either usa kana siya kabakakon or usa kana siya kagurka. Kung naay tawo nga moingon nga dili ko mahadlok mamatay, it's either bakakon na siyang tawhana or membro na siya sa Gurkha.
no, kay ingon pud sa mga taga-Gurkha nga mas maayo pag mamatay kaysa mo mahimo kang tawagong talawan. Ingon ana ang ilahang moto. Ug tungod sa ilahang pagkabagtik, pagkaisog, kauban adtong ilahang espada nga gabawg, ginganlan katuog kukuri, espada nga gabawg. Ug ang ilahang strategy when it comes to mountain warfare, mountainous warfare, napildi ang British Empire. Apan ang British Empire, wais kaayo, nagbuhat sila og treaty, kasunduan, nga mag-peace na sila, no? Wala na'y gubat. Nahay usa ka general nga bright kaayo, nga iyahang gisultian, apil dito sa treaty, nga pwede ba mi manghulam sa inyuhang Gurkha Army? Ang Gurkha Army, pwede ba namo hulaman, bayaran rata mo? Natungod ni adto, ang army sa British Empire, nisamot og kabagtik, kay nang hulam man sila sa army sa Gurkhas, ug nisamot sila og lain-lain pa nga mga gubat, mas nagsige pa hinuon sila og kadaog tungod aning mga Gurkhas. Ug kabalaba mo nga up until now karong panahona, ang army sa Gurkhas pirmi na silang gina-recruit dili lang sa British Empire, sa Indian nga country, even sa Singapore na ay mga Gurkhas nga gikan sa Nepalese. Na ay ginaingon nila nga kini kunong mga tawhana, grabe kabagtik kay ang ilahang training, magpasan kuno sila na og 50 kilos na sa ilahang backpack, samtang magdagandagan sila dito sa palibot sa Mount Everest. Mo na ilahang training. Nga karon matud pa sa ako ang na-research nga ang Great Britain or ang UK, nagapangayo sila og 20 kada tuig nga Gurkhas gikan sa Nepal aron maapil sa ilahang special force dito sa UK or sa Great Britain. That's how amazing these people are. Ug makabaluta nga dili lang bisag kinsa pwede makaapil. Ang mga tawo nga isog, bagtikan, mga bright, maura gayud na ang makaapil. Lahi kana sa gingharian sa Ginoo sa mga pasumbingay nga gisulti ni Jesus. Kay nganuman, dili man ta makaklaim nga kita membro sa Gurkhas. Apan ug makita nato sa mga pasumbingay ni Jesus sa Mateo kapitulo 13, daghan kaayo kuno nga mga tawo nga bisan sagbot sila, nagpakaaron ingnon sila og usa ka wheat or palay. Naay uban nga mga tawo nga matud pa sa atong igsuon diri nga bisan og butiti sila, nagpakaaron ingnon sila nga maayo sila nga isda sa karong panahon na. Ug nihingon si Jesus nga maabot ang panahon nga adunay binahinay, makita nato kung kinsa gayud kadtong mga taro or mga sagbot, kay ilahi man kato sa Dios ug kuhaon ko to sa mga anghel ug isugnod didto sa impyerno. Ug mailhan pud nato og kinsa gayud ang tinuod nga mga palay. Nakitay pangutana karong kahaponon nga atoa gayon kinahanglan nga tubagon. Dili ba gayud di ay nato mailhan karon kung kinsa sa atoang pundok or niining kalibutana ang tinuod gayud nga mga palay or tinuod nga mga miyembro, citizen sa kingdom of God, ug kinsa tong nagpakaaron ingnon lang, wala ba gyud di ay tay ilhanan? Well, actually naa gayud, and this will be the focus of our story karong kahaponon. Mao kani ang gi-address ni Ginoong Hesus sa kining istorya nga naa sa Mateo kapitulo 14 sugod sa bersikulo 13. Ato kining lantawon, kay importante man kaayo ni nga lantawon nato ang atoang kaugalingon nga citizen gayud ko sa kingdom ni God. Dual citizen, no? Citizen, Filipino citizen, o citizen usab sa gingharian sa Dios. Kay pwede man tang magpakaaron ingnon nga membro ko aning citizen of God, pero dili da ito. Let's begin with the verse 13 sa Mateo kapitulo 14. Importante kani nga bersikulo para to set us up kung unsa gayud ang nahitabo. Ningon dinhi, ug sa pagkadungog niini ni Jesus, unsa may nadunggan ni Jesus? Kay numdum ta miaging Domingo gawali si engineer, elder, simbahon, kabahin kang John the Baptist.
Juan Bautista. Sa Pilipinas kay apelyido na gyud na Juan Bautista nga namatay giputlan og ulo, gibutang didto kanang tray nung murag pagkaon ba gibutang sa tray, gihalad kay King Herodes. Sa pagkadungog niini ni Ginoong Hesus, siya mipahilit gikan didto sakay sa usa ka sakayan paingon sa usa ka dapit nga awaaw aron sa pag-inusara. Ug lantaw nato ni makita nato nga hilabihan ang gibati ni Jesus nga kaguol. Maguol di si Jesus pud. Nganuman? Well, first of all, iyang amigo man kini, igagaw ug servant si Juan Bautista. No ato aning lantaw, duha di ay ni karason. Una nga rason nga nganong naguol si Ginoong Jesus kay pagkamatay sa usa niya ka igagaw, amigo ug alagad. Naa di ay emosyon si Jesus. Pastor? Naa. Dili lang kini pirmiro nga panahon nga naguol si Ginoong Jesus. Sa Mateo 11:35 ang pinakamubo no kung naa mo yung memorization nga verse. Mao ni inyong memorization. Jesus wept no duhara ka word. No, mihilak si Jesus. Nganong mihilak man si Jesus tungod kay namatay ang iyahang amigo usab nga hinigugma nga si Lazaro. Unya, ang response sa mga tao sa pagkamatay ni Lazaro, wala na sila'y pagtuo kang Ginoong Hesus. Naguol si Ginoong Hesus. Nihilak si Ginoong Hesus. Ug sa Mateo 26:38, si Jesus naguol, matud pa niini nga pulong tungod sa iyahang sa panghitabo nga naa anang panahon. So kadaghang panahon nga naguol si Ginoong Hesus. Dili lang emosyonal nga experience ang gibati ni Ginoong Hesus, bisan physical nga pagka-uhaw si Jesus gibati ni ana dito sa krus ningon siya giuhaw ako. Ug dili lang sa uhaw, gigutom usab si Ginoong Hesus sa kadtong 40 ka adlaw nga siya gapuasa. Gitintal siya ni Satanas og pan, no? Buhata ka ng bato nga pan kay gigutom man ka. Murag mangalot pud ta nga abi ko nga kadtong Mateo 12 ug Mateo 11, di ba ato amang giistoryahan kung unsa kakusgan ang otoridad ni Ginoong Hesus. Nga niingon siya nga mas labaw pagayod siya sa templo ni Solomon, mas labaw pagayod siya ni Jonah, mas labaw pagayod siya ni Solomon mismo. Ug niingon pagayod si Jesus, for the Son of Man, ang anak sa tawo, is Lord over Sabbath. Katong pulong nga Son of Man, nga pinakapaborito ni Ginoong Hesus, nga angga sa iyang kaugalingon. Usa kadto ka reference sa Daniel chapter 7. Lantawa ka na ninyo sa inyong Biblia, nga naay usa didto nga gihisgutan, anak sa tawo, nga usa ka divine figure. Dios. Di ba Diyos man si Jesus? Naa di ay siya'y bation nga kagutom ug kauhaw? Ug kasakit? Well, kini nga mga bersikulo, ilabi na gayud ang 14:13, nagpamatuod kini nga si Jesus usab usa ka tinuod nga tawo. So in other words, adunay duha ka nature ang persona ni Ginoong Hesus. Usa siya ka tinuod nga Dios, usa pod siya ka tinuod nga tawo. Lisod na isulod sa utok ba? Tinuod nga Dios ug tinuod nga tawo, apan mauman kana ang gi-reveal sa Biblia. Importante gayud kini nga atoa kining gunitan, kay ug dili nato ni tuhuan ug gunitan sa atoang kasing-kasing. Naunya basig mapareho kita sa mga iglesia ni Kristo ug mga saksi ni Jehova, mga kulto. Pero unsa may implikasyon niini sa atoang pagtuo? Ang pagka-Dios ni Jesus nagapamatuod nga ang iyang gahom, igo or even sobra pagayod nga muluwas sa tanang mga tawo nga mutuo ug mosalig kaniya. Kay kung ako muingon unya ako nga pakamatyan ako kamong tanan, no? Ang inyong sala ako ang pakamatyan, usa lamang ko nga tawo. Adili pwede.
Bisan gani ang ako ang kaugalingong sala, dili pod nako pwede pakamatyan nga maluwas ko. Dili. Apan tungod kay si Jesus, tinuod nga Dios ang iyahang pagkamatay didto sa cross, usa kana nga nagpamatuod nga ang iyahang gahom kaya gayud ka luwason, dili ka mahadlok, dili ka magduda. Ingon ana ang implikasyon ni ana. Unsa usab ang implikasyon sa iyahang pagkatinuod nga tawo? Ang pagkatawo or humanity ni Jesus nagpamatuod usab nga sama kang Adan. Di ba makahinumdum ta nga tungod ni Adan nisulod ang sala ug ang tanan nga mga henerasyon nga nisunod kang Adan makasasala na ikaw na ug ako nganuman tungod ni Adan kay siya may representative sa katawhan or humanity. Unya mangutana pud ang mga kalalakinhan nga nganong mga lalaki o si Adan mangyod kinsa may katintal kay Adan be? Kamo nay motubag ni ana. Sa pagkatawo ni Jesus nagpamatuod nga sama kang Adan, nahimo si Jesus nga representative sa tibuok katawhan. Nga sa pagkamatay sa usa ka tawo naga-represent ang tibuok nga katawhan sa tibuok kalibutan, sa tibuok history of the world, even the future, tungod kay representative man si Jesus sa tanang mga katawhan ni ining kalibutan. Because Jesus is fully God and fully man, ang atoang hope, paglaom sa iyaha, secure, dili mauyog, dili ta magduda. And that is how Jesus Christ is revealed in the Bible, and we need to believe in that. Masayop taan ni gamay dakong problema. Kay basig usa na ka kasagbot, dili gyud di ay ka palay. So si Jesus niining panahon na hilabihan ang kaguol, mao nang niadto siya sa usa ka dapit nga awaaw hantud didto nagpahungaw sa iyang gibati. So basin aning panahon na kulang sa tulog si Ginoong Hesus. Emotionally, gasakit ang iyang kasing-kasing. Physically, tungod kay gasigi siya ampo, gapagawas sa iyang gibati dito sa amahan. Murag kulang pud ni ang iyang katulog ni ining panahon na. Padayon ang bersikulo 14, walay patawad ning mga tawo. Nakabantay manggod sila nga si Jesus niadto dito sa usa ka awaaw. Tanan nga mga katawhan sa lain-laing mga lugar nangadto pud ditong dapita. Ug sa sunod nga bersikulo, niingon ang sa pagtakas ni Jesus sa mamala, nakita niya ang usa ka dako nga pundok nga sa mga tawo ug siya naluoy kanila ug iyang giayo ang ilang mga masakiton. Naay pulong diri nga naluoy, ingon ko nga dili lagi na igo nga i-describe ang gibati ni Jesus niadtong panahon na. Nakita ni Jesus ang grabe nga mga panon. Kung kita makakita og grabe nga mga panon, moingon gyud tag muuli ko kay samok aning lugara. Ug sa panahon nga grabe ang traffic dinhing lugara, daghan kay mga tawo, di gyud ko mulaag. Siguro ang uban sa inyo gapuyo ras balay katong February 14 kay daghang tawo. Lahi si Jesus. Pagkakita niya sa dakong panon, iyahang nakita kini with the eyes of compassion. Dili lang kaluoy, kundi compassion. Unsa maning compassion? Gikan kini sa Griego nga pinulungan nga splankzinomai. Lisod na istoryahon, no? Compassion, mauna na siya. Ang pasabot ni ana nga gikan sa kinailawman diri sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Adunay ga kisiw-kisiw, ga unsa ba nang kainit nga naa nga iyang gibati. Kay tungod sa kaluoy nga iyahang nakita, unya kining iyahang gibati nga hilabihan kabugat, dili kana mahuwasan unless mo naay buhaton si Ginoong Hesus. This is compassion. Na atoa pagayong hinumduman nga kining panahon na hilabihan ang emotional nga giagian ni Ginoong Hesus. Ug hilabihan pod siya kakapoy kay kulang og tulog.
tungod sa grabe nga pagampo. Na I believe this is one of the characters of compassion. Nga kana bitawng pwede nimo ituklod sa daplin ang imuhang kaugalingong mga problema ug ang imuhang kaugalingong mga kasakit ug gibati aron lamang muadto sa tawo ug mutabang sa tawo nga gakinahanglan kanimo. Kay kung mulantaw lang ka sa tawo ug maingon kag luuya, unya mulakaw dayon ka didto spikas, sama ka katubitawng istorya sa Samaritan, the good Samaritan nga niagi ang pari. Nilantaw siya nga, kaluoy, nilakaw ra dayon diretso. Niabot pud ang magsusulat sa balaod, maor gyapon nilantaw, siguro gikaluy-an, dili to kompasyon. Apan the same word, niabot ang usa ka Samaritanhon, nakakita sa tawo nga luoy kaayo dito sa kilid, gadugo-dugo. Gibati siya og kini nga pulong compassion nga kisiw-kisiw ang iyang tiyan kay dapat gyud niya tabangan. Grabe po to nga tabang ba? Kay gitambalan pa, gihatod pag hotel, haya-haya. This was compassion nga pwede nimo ipadaplin ang imuhang kaugalingong mga needs, imong kaugalingong mga problema aron mutabang sa tawo nga gakinahanglan sa imuhang tabang. Kasagaran manggod kanato kay ug naay mga panahon nga makita natong adunay problema. Ang una gyud nato lantawon kay atong kaugalingon manggod. Motabang pagyud ko nga naaman pud koy dakong problema ako Naog atuan nang ikinabuhi tanan kita. Naaman tay problema ang tanan. Unsaon nato pag tinabangay kung gasigi lang taglantaw sa atong kaugalingon? Na I believe this is the very character nga dapat naa sa usa ka tawo nga miyembro or ana-ana or citizen na sa gingharian sa Dios. This is the very character nga naa si Jesus ug gisulat kini ni Mateo para ipamatuod nga kung kinsa katong citizen sa kingdom of God, kung kinsa kadtong mga sakto nga palay ug kung kinsa kadtong mga isda nga maayo, adunay kinabuhi nga makakita sa mga tawo nga gakinahanglan, they would feel compassion nga kaya nilang ituklod sa daplin ang ilahang kaugalingong mga panginahanglanon aron mutabang niining mga tawana. When was the last time you did that? When was the last time nga nilantaw mo sa inyuhang mga silingan ug wala ninyo sila gilantaw nga mga tabian, nga wala ninyo sila gilantaw nga mga skandaluso ug skandalusa, kundi gilantaw ninyo sila diha sa panlantaw ni Ginoong Hesus nga adunay kaluoy, adunay kompasyon. Nga tungod sa inyong paglantaw nila sa ingon anak, dili mo mahimutang nga dili pwede nga inyong atuon ug inyong tabangan. This was what Jesus was trying to do, and as a result, ang iyang gibuhat, iyahang giayo ang ilang masakiton. And we would know that on the last verse, 5,000 kapin, lalaki lang ng 5,000. So imagine one man, unsa ba ni, kanang medical mission. Wala pa manggod gisulti kung asa ang mga disipulo ni ining dapita. Or basin og ga-assist ang mga disipulo, or ang uban siguro gabagutbot kay gikapuyan usab, or gisamukan usab. Wala ta kabalo, wala gisulti, silent ang Biblia. Pero Jesus was there. Naa si Jesus ug iyang gipang-ayo kining mga tawhana. And I believe it took him the whole day. Sa pagpang-ayo lang, bisan sa kaguol nga iyang gibati, bisan sa physical nga kakapoy tungod kay walay tulog. You see how amazing compassion is?
Gastorya man ta sa disipulo, na karong panahon na, nigawas gayud ang mga disipulo. Sa sunod nga bersikulo, sa bersikulo 15, ug sa pagkahapon, or padulong nagnitngit, I don't know, naka-experience mo ani usahay nga niapil mog meeting, nga murag wa mangyud ko'y masulti ani nga meeting. So murag grabe mangyud ko ka buguon no, nga wa mangyud ko'y matabang ani nga meeting. Naka-experience na mog-ingon ana ako kadaghan na. Nga usahay magsige ko una nga unsa poy akong isulti para ingnon pug kong maayong tawo. Para murag naa pug ko'y gamit aning grupuha bitaw. I believe ingon ani ang gibati sa mga disipulo niining panahona nga naglibog sila nga unsa man ni. Kapoy biya kayo gulat-ulat tibok adlaw ingon ani na lang permente. To a point nga niingon sila kang Ginoo, uy na ako'y brilliant nga idea. Logical kayo ni nga suggestion bitaw, maayo kayo ni nga suggestion. Ako aning usulti para moingon pod si Jesus bitaw brad, maayo kay ka, bright kay ka. Niduol sila kang Ginoong Hesus ug ilahang giingon, awaaw kining dapita dinhi. Why 7-Eleven diri Jesus? Awaaw kaayo ni dinhing dapita ug tapos na ang adlaw. Palaktan na sila kay gikapoy na ka Jesus, uluoy na kay ka. Pero ambot ug unsay naas ilang una-una kay basig ang ilang una-una kay kami pod Jesus gikapoy na mi. Kapoy kaayo oy tibok adlaw gasig ingon ani no panambal no. Unya naapay mga bata diha nga grabe ka kulisaw, daghan na siguro gipangsipa didto ang mga disipulo tungod sa kulisaw niining mga tawhana. Jesus, gikapoy na kay ka. Uli na ta. Ing na sila nga papaulian na. Kay brilliant kay nga idea bay. Ug naa siguro kon niining dapita kay apir gyud ko niya ba. Sakto gyud na kay kapoy. Aron mangadto sila sa ilahang mga balangay or balay ug mamalit sila ilang makaon. Paulian na sila Jesus. And many times we would think that Jesus would agree. Bitaw kay gol biya kay ko unya kapoy pud ako ang lawas. Sige mo pahulay sa ta. But I believe that this particular story, the feeding of the 5,000. Dili kaayo haom ang title ani nga istorya. Kay I believe nga ang focus niini nga istorya dili sa kadtong pag-feed mismo sa 5,000, kundili ang pagtudlo ni Ginoong Hesus sa iyahang mga disipulo niining kompasyon. Kay kung wala sila'y kompasyon, nan dili gyud sila citizen of the kingdom of God. So naapay panahon nga motudlo si Jesus, luyos iyahang mga kakapoy ug luyos sa iyang kagulanan. Unsay tubag ni Jesus? Ningon si Jesus, ayaw. Ako abatong gisulat? Wala. No, sa bersikulo 16, ningon si Jesus, ayaw. Ayaw sila papauliat. Unya napag gisulti si Jesus nga gisugo niya iyang disipulo. Pakana sila. Pakana sila. Ang disipulo dito, naglingi siguro no nga, Lord, imuhang giihap. Kabalo kag pila na sila. Grabe kadaghan. What? Pakanon na mo. 5,000. But this was a teaching moment for the Lord Jesus Christ to His disciple in order for them to understand kung unsa gyud ning compassion. Kung unsa kadtong gibuhat ni Ginoong Hesus para sila magkat-on ni adto. Unsa hitubag sa mga disipulo in verse 17 niingon sila, aduna lamang 5 ka tinapay ug 2 ka isda, Jesus, no? Nya gikan pagyud ni atong bata, no? Gikuhaan siguro nila isda ug tinapay, gahilak na siguro bata didto kay gikuhaan isda ug tinapay. Saan man ni? Usahay biya pud no ug naatay kanang atoang pagka-logical bitaw nga naay gusto ipabuhat ang Ginoo sa imuha aron makapakita ka og compassion
Adunay vision nga ihatag ang Dios sa imuha, nga muhatag ka og ingon ani niining tawhana nga gikinahanglan gayud. Moingon biya pud ka nga, Lord, sure ka? Lord, sure ka nga muhatag kog tithes? 10% biya pud na, Lord. Sure ka nga ako aning buhaton, Lord? Di man na kaya. Sure ka nga magbuhat ta og dakong building diya sa likod, Lord, nga multi-million nga building? Pila ragoy kwartas, jikap ug mga katawhan? Sure ka, Lord, usahay kay ang ato abitong pagka-logical dili nato makita og unsa gyud ang supernatural nga gahom sa Dios nga pwede niyang buhaton sa imuha ug sa ako ang kinabuhi. And this is what compassion pushes you to do. Nga bisan og imuhang panlantaw murag dili na kaya, apan if you trust in the Lord, kining mga dili kaya himuon na niya. Chicken ra man na kay Lord. So nangita og mulantaw pagyud ka sa Mark chapter 6. Naa pagyud giingon didto ang mga disipulo nga dili wala lang sila nagreklamo nga maura man ni ang ato ang pagkaon, Lord. Niingon pagyud sila nga kabalo ka, Lord, kung pila ang ako ang igasto amo ang gastuhon para mapakaon ni silang tanan. 2 denarios. Unsa nang 2 denarios? Duha ka na kaswilduhan sa usa ka tawo nga dakog posisyon ni adtong panahon na. Duha kaswilduhan. Kabalo ka, Lord. Ambot og ingon ana pud siguro ang ilang istorya or basin og gabagulbol na to sila didto sa ilang kaugalingon. But Jesus had something in order for them to learn what compassion is all about. Ningon si Jesus, 5 kapan, 2 ka isda, bring them here to me. Dad-ana kanako. Pagdala nila kang Ginoong Hesus, gipataas ni Ginoong Hesus ug nihangad si Ginoong Hesus sa taas, nagpasalamat sa Dios ug iyang gipikas-pikas. Unya sugod didto iyang gidistribute sa disipulo, 12 ka disipulo ug ang 12 ka disipulo gipanghatad katong pan. Ug before di ayan na inumduman nato ha, 5,000 ni lalaki pa lang. Basin maabot ni sila og 10, 15,000, 20,000 kining mga panon nga naa dinhi. Unya niingon pagyud dito nga palingkuron sila no pundok-pundok sa Book of Mark, niingon pagyud dito nga 50 gatos, imagine na pila ta diri, probably 100 to 200, no? Ug suguon nako kining grupuha nga papundok-pundokon ning mga grupo dinhi murag dakong gubot gyud ang mahitabo ba? Di ba tinuod napay uban nga gahi kay gulo dili mo pundok, no? O napay mga kulisaw nga mga bata, niingon si Jesus, pundok-pundokan na sila tag 50, tag 100 in order for them to learn nya walay microphone. 5,000, 15,000. Unsaon pagkadungog? It was a test of their patience. It was a test of their managerial skills in order for them to learn compassion. This is another thing about compassion. Nga it would take everything that you have, your intelligence, ang tanan nimo nga skills, imuha ka ng gamiton, you would exhaust everything in order to help. Have you ever done that? Nga gihurot nimo ang tanan nimong mga idea, tanan nimong mga kusog, para mutabang lang yung ka sa tao nga kinahanglan. So this was a test of patience as well, no? Dagang mga bata, gadagandagan, sa muka kayo. Naiuban sa ato nga moapil og medical mission, no? Okay, compassion na gud ni ministry, magpakaon kita, unya nay bata nga mubangga nimo, imong sipaon dito, skilled. Jesus was training the 12 disciples during this time, and He trains them to the limit. Giampuan ni Jesus ang pan ug ang unya gidistribute niya ni daghan. Ug naapod siguro ko didto no kay akong ihatag ang akong pitaka, Lord, pwede apilon ni Lord. Pag ana ni Lord, daghan kayo no.
But during that time, ang mga pitak, ang mga pan ug mga isda, it was a supernatural event, a miracle. Now I believe that this miracle is primarily nagbuhat si Jesus ug usa ka milagro primarily to teach the disciples. Secondary, to feed the 5,000. Manang I would believe nga ang mas maayo nga title niini kay it's the training of the disciples instead of the feeding of the 5,000. Kay this was a training ground for the disciples for them to learn kung unsa gayud kining ginatawag nga kaluoy or compassion. So the disciples distributed and everything was distributed. Matud pa sa bersikulo 20, nangaon ang mga tao and they were full, puno kay nangabusdik ang tiyan sa kabusog. Naapay 12 kabukag nga nabilin. Grabe gyud si Lord. Now this is another thing about compassion. Dili lang ni siya tabang nga igo lang, kundili grabe gayud nga tabang nga mapuno ang tawo nga imong gitabangan. This is what compassion brings. When you and I will have that kind of compassion, imagine kung kitang tanan inigawas ni ining lugara, mangadto tagsa-tagsa sa atong mga tagsa-tagsa kabalay nga gadala og ingon ani klase nga compassion, we would change Cagayan de Oro City. If we would go to our workplaces nga nagadala og ingon ani klase nga compassion, that we would go out of our way, ibili nato ang ato ang kaugalingong mga problema ipadapli aron mutabang. Imagine what kind of Cagayan de Oro it will be if every one of us will see the world in the eyes of Jesus Christ. Puno na busdik ang tiyan niingon sa bersikulo 21, ug ang nangaon may mga 5,000 nga mga lalaki ra gyud ganong lalaki man gyud pod. So klaro lang gyud no nga dakog kaon gyud ning mga laki. Gawas sa mga babayi ug sa mga bata. Every time we respond to the Lord by faith, ang faith nga naa nato kang Ginoong Jesus, Jesus will teach us His compassion. And this kind of compassion is the one that's going to change the world. Ang atuang Touch a Life Foundation during this time kay pabalik sila gikan sa Davao. Niaging adlaw ug karong adlaw niadto sila didto aron sa pagtabang sa atuang mga kaigsuonan nga nasa Davao del Sur. Wa ta kaila. Wa ta kabalo ug unsa ilang ang ilahang kahimtang karon, pero we know that they've gone through earthquakes. Niadto ang atoang mga doctors ug atoang mga kauban dinhi sa church nga wala man sila parente didto. Gibilin ang ilahang pamilya, gibilin ang ilahang trabaho, pwede pa unta sila mo duty, na pa untay kwarta, no? Usay inana manggod kung logical kay ta maguna-una. Nganong mo apil pa man ko sa simbahan kini nga ministry. Ano mo apil man ko praise and worship nga pwede man ko nga manarbaho gihapon ining anang panahon na makakwarta pa ko. But yet because of the heart of compassion, niadto ang Touch a Life Foundation ditong dapita to minister to the people leaving behind their work, their family in order to show the compassion of the Lord Jesus Christ. Kabalo mo ang kinsay mga nangabilin, kami ni Pastor Joe, Pastor Joe. Akong asawa ni uban didto. First time niya nga natulog ug wala kauban sa duha na mo kabata. Pasabot, first time pud nako nga ako ray inatay. Nabilin sa ako ang duha ka anak. Unya, grabe pagyud ka timing, baho ra baning timing. Grabe pagyud ka timing kay daghan kay buluhaton gahapon na ikasal. Gwali ko dito gahadlo ko kay basin og magkugos-kos bata unya magwali. Na mao pud na akong ginauna ganina.
Kay gikan natulog si Ayuli, basig first time makakita mo na igawalig ako og bata. Kung may na lang, wala ni kuyog sa ako adin. Last night, nimata siya 2 a.m. kay nagadidi pamanggod ni siya sa iyang mama every night. And she was crying out loud, Mama, Mama, Mama. Dili siya muundang, so akong gikugos, kay basi niya makamata ang amuang silingan. Gakugos ko alas 2 sa kadlawon. Then naabtan na lang og mga alas 3, nitulog siya balik, unya mga 30 minutos o sa kauras, ning hilak na pod kay nangita sa inhan kog mawali para bako, patay gyud ni. Kugos hantod na abtan na lag alas 5, gakugos ko niya, gaampo ko, gapiyong unya, ga-review. May na lang naka-review ko. And the praise and thank the Lord kay nakawali ragyo ko ganinang buntag, but this was what was happening. We were doing that because ang akong wife, she has the heart of compassion. Maugyud na ang iyahang spiritual gift. Usahay di ko makasabot nga nganong maluoy man ni siya aning mga tawhan. Nganong mupalit man gyud siya og pan, no, kay di man mi ganahan mohatag og kwarta aning mga bata nga manuktok sa sakyanan. Mupalit gyud og pan didto sa Arbis aron tagaan. Usahay di kay ko kasabot, but she has that kind of heart and she's there. Jesus wants us to experience this as well, nga kita isip citizen of the kingdom of God. Dapat naatay kasing-kasing nga naay compassion. Kay kung wala, basin dili ka citizen sa kingdom ni God. This is the very thing that usa sa mga butang nga dapat naa ang tanan nga mga soldiers of the Lord Jesus Christ ug mga citizens of the kingdom of God. Nganuman, because this is the very thing that Jesus did. In the book of Philippians, Jesus had all the authority, tanang gahom pareho sa Amahan. But yet Jesus chose to put that aside and make himself like a slave. Nahimong tao ang Diyos, putting aside all of his privileges. Wala niya gigamit ang iyang pagka-Diyos, and he came like you and me. Nga naman, tungod sa gugma ug compassion, kay ug dili siya moanhi, ikaw ug ako way pag-asa. This is the very thing that pushed the Lord Jesus Christ to come and die on that cross of Calvary because of compassion. And he asks us to show this kind of compassion to people outside as well. This is our Jesus Christ, and I want us to remember this, nga ang kingdom citizens are compassion bearers. If you claim, nagaingon ka nga anak na ka sa Dios ug membro ka sa kingdom sa gingharian ni Ginoong Hesus, unya wala kay compassion. Be very careful. Basin dili. And compassion bearers exhaust all. Wa gyuy mabilin in order to serve. This is what Jesus did. He came down because of compassion, putting aside all of his divine privileges in order to die on that cross. Aron ihatag kanimo ug kanako ang tanan nga mga benefits of salvation, of eternal life, of the forgiveness of sins. We ought to show that to others. Ug mao kanay usa sa ilhanan nga membro gyud ka sa gingharian sa Dios. Manindugtang tanan ug atong iduko ang atoang ulo. Let's pray. I want you to reflect upon those words nga atoang giistoryahan. Kanus aba when was the last time nga hilabihan gayud ang imuhang pagtabang sa usa ka tawo nga bisan sakit sa imuhang gibati, naa kay gipangbati nga mga problema, yet
niduol gyud ka. When was the last time nga apil ang imuhang bulsa nasakitan kay bisan og wala ka, walay imuha, but yet you chose to give because adunay tawo nga gakinahanglan sa imuhang tabang. And Jesus is saying that that should be the kind of lifestyle sa imuhang kinabuhi. A life that gives and gives, nga dili magsigig huna-huna sa ako, ug ako, but a kind of life that gives tungod sa compassion ni Ginoong Hesus. Heavenly Father, nagaampo ako nga imuhang tabangan ang matagusa nga naminaw karon sa imuhang pulong. Lord, I pray nga ang bunga sa amuang pagtuo, nga amuang itawag nga compassion, mahimo gayong tinuod sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. And just like what the Lord Jesus Christ did, we would also do the same to others. Tungod sa kaluoy ni Ginoong Hesus, ang amuang kinabuhi o Dios na bag-o. Apan naapay daghang mga katawhan, O Lord, sa amuang palibot, nga gikinahanglan usab sa imuhang pagbag-o sa ilang kinabuhi. Nagaampo ko, O Dios, nga imuha silang tabangan. Pinaagi, Lord, sa paggamit nimo sa matagusa kanamo. Daghan pa sa amuang pamilya, sa amuang mga katrabaho, nga gakinahanglan nga mabag-o ang ilang kinabuhi. They don't know it, Lord, but yet they are going to a place nga puno gayud sa kaguol. Kabalo mi, Lord, that it's only to the Lord Jesus Christ nga mausob ang ilang kinabuhi. And I pray that you would use us to show compassion to them. Makita nila, Ginoo, ang gospel in action. Unya sa amo ang pagwali sa maayong balita sa ilaha, dili na ni lisod dawaton kay nakita na Manila kung unsa kini o Dios pagkinabuhi. I pray, Father, that you would use us all the more, that we would change lives, we would change families. Pinaagi lamang o Dios sa imuhang gahom o grasya nga naa kanamo. Kanimo Dios ang dungog ug himaya, kaya ngayon ka mo dawat nining tanan ug ang tanan mo ingon. Amen. Amen. Ato ang palakpakan ang ato ang Dios. Pwede na kita maglingkod.